Hi guys, this is your Buholan in Australia, and dyan akong uban guys, and dyan dyan i-bleach, dyan kuluran, and dyan naghanap ka dyan kong white hairs, uban. Something is Garnier na Olea Permanent Bleach. So muna itong developer cream, and dyan bleaching powder, and dyan na apoy, bleaching cream, color care. So, basahon na ni nato ang instructions guys. I hope nga mataron din ang color ng buhok ko. Arabagang bana way matabang. But anyway, natay gloves. So, check the gloves. Anja karon guys, magsugod na ta og color sa atong buhok. But first, sang gisagol ang bleaching powder, bleaching cream sa developer cream bottle. Anja karon nang gihinay-hinay og butang sa ahong buhok. So bali karon mag first coating sa ta. Anja after aning first coating atang ipahuway og 25 minutes, then mag second coating na pud ta. Galisod ko ani dapit guys, maadyo gani hangbanan ning abot. So nagpatabang ko ani dapit guys, kay galisod ko sa likod kay anja og dili mabalance atong color sa atong buhok, magkampat anja ta. Isuway kog ako ra guys, kay mahal nga rin magpasalon. So maong DIY ra ni atong color sa atong buhok, I mean bleach. Madyo gani kay supportive pud ka adyo ni hangbana. Anja karon guys, second coating na ni si Ja. Ag first coating ganiha human na mag 25 minutes na pong butangan para sa second coating. Anja nang gihurot ag bleaching cream sa ahong buhok. Anja after ani another 25 minutes, so total of 50 minutes ni si Ja nga process kay aron mo effect jud si Ja. Naani si Jai kanang warning sa likod o kanang allergy bitaw mo. So make sure nga kung magbutang mo ani dili mo allergy. Anja karon guys, nahaman na ang ato ang total 50 minutes sa paghuwat sa ato ang buhok. Anja nang gi kondisyoneran. So mao ni siya ang resulta sa ato ang bleaching today. Anja pa ni siyang utruhan guys, kay kanang dark pa man siya. Gusto ko og kanang ma-light jud siya, kay man kuluran hang buhok og metallic man siguro to hang gipalit ko sure. But anyway, so mao ni siya ang resulta guys. Ning gawas ko kay arong mas maklaro bitaw ag ijang color kaysa sud kay di kaadyo. So murag nagkampat guys, kikini laging ato rang gimao-mao, but anyway ato pa man ni siyang utruhan. So ngana, so salamat sa pagtan-aw guys. Hope nga nalingaw mo sa hong bleaching vlog today. Bye bye.